Ang gulang ma'am, puro butanon akong interviewon. Sila sa pangutan ng anong puro bata atong kastorya, kadi man pa-interview ni mga gulang. Mo jud. Ay daran ra di ay. Idaran. Dili gulang. Taga-asa gani mo ma'am? Manhuyod, Concepcion, Manhuyod. Anong namo sa Dumaguete karon? Kuha, nag-attend ko lubong sa akong Ay load. sorry kayo ma'am. Kisugikan mo lubong ron? Okay, pero sige ni panaw naman po siya Gani. ko ano, maayong lugar karong mga panahon na pero dito mo surya ka bike spatay atong suryaan ang buhi. Kay importante ang buhi ma'am no. Mo jud. Okay, balik ta sa imo ha ma'am na. Kumusta imong relasyon ma'am? Ay okay ra. Pila naman kakatoy kasal? Kuan. 20 kapin. 20 years. Oo. Pila naman kabuk anak? Tulo. Pila may mga edad ng mga bata aron? Kuan. 21 o 20 o kuan. Ay gasunod ma'am. Ngano man eh? 19 ang usa ba? Kuan mo 18 rong kuan. Sa Batanon ba ma'am? Kabalo ka ng mga kasika sa mga Batanon karon like uyab-uyab sa iyo ana na experience pa na nimo ma'am? Oo. Kaya mong na partner mo ba na partner pud nimo sa una sa Batanon pa ka? Mo jud. Naginusara na kaniadto o napo kay mga Murag. si Murag, sure oy. Pero basig na kay lain-lain ka chika-chika sa una pud ma'am before ka kasado ani mong na imong asawa karon. Jutay ra. Jutay ra. Pero sa mga Batanon ba ma'am, mura po yung sistema ana mga kabatanunan karon pud ma'am? So walay na kalahian kaniadto og karon? Sa dagway, sir. Ikaw ma'am, kay mas idiran man kanako ma'am. Sa imong experience ba naabay kalahian sa mga kasika sa mga Batanon karon og kaniadto sa imong panahon? Murag pala uyab na kuro ng mga batanon ron. Aso sa una dili pala uyab. Murag seryoso. Seryoso kung makauyab man, mura og pang dugay dili tong maguyab ron na napoy bag-o, sunod na po na bago nga nana, murag sayon ra kay nilag mamili og mamiya sa tawo. Mo jud. Pero ikaw ningo ka ma'am, nga ubay-ubay po imong nimong karelasyon. O tawa, utro po day ka ma'am. Pero hopefully ka mga nakaniadto nimong kuan seryoso po to bisag karyo tra daw sa imong kinabuhi na. Seryoso daw ito. Then pinaka-seryoso ang nahimo nimong partner karon. Unsay usual natong pahimangno sa atong mga kabatanunan ma'am regarding anang mga uyab-uyab? Kinahanglan jud sila magbinutaan ra jud sila. Unsay unahon dapat nila ma'am? Ang uyab? Eskwela, dili, mag-eskwela. Okay, go. Oo, Uyab-uyab. wala sige uyab-uyab. Karon ma'am na ba ni uyab ron? Focus na siya sa iyang kuan. Pero sa kung muingong ka nga mag-uyab-uyab siya ma'am kano sa kaha? Depende niya. Wala. So dili ka magbuot. Oh, dili. Pero gi-guide ra jud dapat nimo nga i-prioritize kung dapat i-prioritize sa kinabuhi. Paano lang kanang mensahe na lang sa mga bata ma'am? Ako anra magbinutaan ra sila. Mensahe sa imong partner. Wala direto ra dito sa Manuyod. Mensahe gay para niya ma'am samutang wala dire. Magbinutaan ra gyapon, wala dili. Ano magababuyag? Hubog-hubog. Okay lang mo inom pero dili lang tamag pasobra. Oy, gani. Di po mama. Ano man kusog magmaoy? Kanara? Kanaras. Salamat kay sa oras ma'am. Murag gatchat pa kaniya ma'am.